magpasalamat po ito sa Ginoo sa iyang kaayo, sa iyang maginudan kanunay o bisan pa sa pagtabang niya sa ako sa pag-prepare ani akong i-share sa inyo karon. Salamat sa kaalam na iyang gihatag kanako. O nagpasalamat po sa kanang new assignment nga gihatag si Ginoo sa ako sa church as Sunday School Superintendent. Dalayon Ginoo ana. O luhog himaya sa iya lang yun. Diyan yun ako ang tanan sa pag-indog alang sa pag-ampo. Mag-ampo ta. Amhanan mo alamig nun, Diyos magamhanan. Ikaw ang nag-imong sa tanan, ikaw ang tag-iya sa tanan. O ikaw po Ginoo tag-iya sa among mga kinabuhi. Maunang salamat yun Lord sa inyong pagkatiman ka na, kanunay ka na, wala ka nagkulang Lord. Kami lang yun usahay Lord ang nagkulang. Maunang pasiro kami Ginoo sa among mga kalapasan, diha kami mo Lord. Ipaubos ang among mga kaugalingon na wala yun may mahimo kung wala ka. Salamat sa inyong kanunay pagpamuhat Lord, ang aming mga kaanakan, ang maduod yun kanunay kami mo. Bisan pa ka na ko karon Lord, ikaw ang akong isaligan, ang tabang ka na ko. Salamat sa kaisod Lord niya, nihatag ka na ko pag-share sa inyong pulong. Kaya wala ko ninyong tagay o kakalaw din mo. Salamat Lord sa inyong pulong na mamuhat sa matag kasing-kasing sa matag usa ka ng karon. Ikaw ang himayaon o ikaw din ang ipataas. In Jesus' mighty name, Amen. Pabilit na pagpindot atong basahon ang Isaiah 43:18-19. Isaiah 43:18-19. 43:18 akong basahon. Apan ang Dios miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ug ayaw pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. 19. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Maghimo ako dalan didto sa kamingawan ug mga suba didto sa desierto. Okay, salamat sa pulong sa Ginoo nga ako ibasa mga lingkod ta. Ang kaniya nga mensahe akong gitaytulan ko. In order to move forward, you need to leave the past. Okay, ang text na atong ibasa usa ka saad sa Ginoo in the Old Testament. O pwede po sa ato karon. Ang Ginoo nag-awhag nga kalimtan na ang mga butang nga nangagi na dili na hinumdumon. Na-read mo ni siya sa verse 18. So, dili na magpabilin sa mga nangagi or nang labay na. Okay. Forget the past. Kulimta na. Pero, dili pasabot nga kalimta na ang mga panghitabo. Kaya ang tinuod, dili man jud ta makalimot. No, di man jud ta makalimot sa mga panghitabo kay wala man ta na amnesia. So, ang buot pasabot nga dili ta magpaapekto sa past or sa nangagi nga panghitabo. Atong ibutan sa atong una na it's over, humana, close na ang book, dili na ta maghimo og video sa atong una. Di ba usahay ka nang nay mga panahon na sige pa nato balik-balikon ang atong mga nanlabay na mga dili maayo nga mga panghitabo. Tana, mga daghan mga what if sa atong mga una-una, may tana, gibuhat ko to, tana, wala ko na ako gibuhat. Nga na gani. So, mauna na, kung magpabilin magdugta sa atong, sa mga past, labi na itong mga dili maayo sa atong mga nanghitabo. Pirmi ta maglagot ta, magsakit atong heart, kung wala tay kalipay. May pirmi man nato hinumdumon ang mga butang na dili maayo. So, mauna na maapektuhan pud ang ato health ana.
kung magsigig taghuna-huna ba. So maapektuhan po ang atong relasyon sa atong isig katao. So bisan unsa man ang maot nga nahitabo atong ibutang sa atong hunahuna nga temporary ra jud to siya o mulabay ra o dili pud sa tanang panahon nga naata ni ana nga sitwasyon. So mao na siya ang atong ibutang sa atong hunahuna. God calls His people to release or ato nang buhian ang mga past troubles, mga failures, mga kasuko, mga pagdumot o alibot-got. So ato itugyan sa Ginoo. Ang iyang gahom maoy magbag-o sa tanan. Mao nang itugyan nato ang tanan, tugyan gyud nato sa Ginoo ang tanan. Nganuman tungod kay ang Ginoo magbuhat og mga bag-ong butang. Mao na ang atong tan-awon. Magbuhat siya og mga bag-ong butang. Diri sa kuan ko sa 19, karon magbuhat ako og bag-ong butang. So mao na siya nga ato itugyan ang tanan sa iyaha. O ang iyang saad naging siya nga mag-provide og dalan sa mga imposible nga mga sitwasyon. Siya ang mag-provide. So promise na siya. So mga igsoon, kung naamantaan karon nga mga sitwasyon, naamantaan nga mga sitwasyon nga na naata sa mga imposible nga sitwasyon, muanhi ta diri sa iyahang saad. Ingon sa 19, karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Maghimo ako dalan didto sa kamingawan ug mga suba didto sa deserto. Sobra imposible gyud nga mga butang mo kay tuan gud suba naa sa deserto. So maghimo sigad ug mga dalan na makalingkawas ta. Imposible kay nga butang nga maghimo daw og suba sa deserto. Wala mang suba sa deserto. So imposible nga mga panghitabo. Pero himuon sa Ginoo nga posible tungod kay gamhanan man siya. So mao na siya nga musalig ta sa iya. Maghatag ang Ginoo og bag-ong opportunity. So maghatag siya og blessings. Ang Ginoo naay plano ang Ginoo nga bag-o. So mao na nga atong mga daan ato na gid kalimtan kay ang Ginoo naa siya plano nga bag-o. Kita naabot plano sa ato kinabuhi, di ba? Pero mas maayo gyud ang plano sa Ginoo para sa ato ka. So mao na nga atong i-recognize, atong i-embrace ang mga butang that God actively doing right now. Kay ang Ginoo mamuhat gyud siya. So mauna ang iyahang saad. Ma-surprise na lang tang na uy kanindot nang diay. No, so let's trust in Him. Ato ra gyud siyang saligyan. So di ba nindot man jud ang bag-o kay sa daan bisan sa butang, di naman taganahan sa daan. Bag-o nindot jud ang bag-o. So maunang dili na ta maghuna-huna. Labi na katong mga daan nga dili maayo. O di ba or basin katong mga problema kuan katupang 2020 tapos hangtod karon 2026 naa pa gihapon. So kuan jud maghatag yun og sakit sa ato dughan. So ato na to siyang biyaan. So mao nang mag-move na ta, buhaton na nato ang mga butang nga wala. Mag-move na ta, buhaton na nato ang mga butang nga wala nato mabuhat atong niaging mga tuig. So unsa man tong mga butang nga wala na nato mabuhat atong niaging tuig, ato na siya buhaton ang mga butang nga makapahimo sa Ginoo. So mao nang kanunay ta mag-ampo, kanunay ta mag-meditate sa iyang
sa iyang pulong o dili ta mohunong sa pagsimba kaniya, pag-fellowship kaniya kay siya gid ang maghatag sa ato og comfort. Kung muduol ta kaniya dili ta magawas sa iyang presensya. So mukonekta ka nunay kaniya. Mo nang giingon na stay connected. So maulang na siya ang akong i-share karon nga gabi. Salamat sa Ginoo. Mag-ampot ta, dalayon ka Lord sa imong mga pulong, sa imong mga pagpalimugon na magapadayon ka ni Ginoo sa pagduol ka nunay kanimo, magduol ka ni Ginoo, mamuhat ka ni Lord para sa imong kahimayaan. Dili lang ikaw Ginoo ang bubuhat, kundi kami po Lord, buhaton na mo ang part. O tabangin ni Lord na mumuhon Ginoo kay dili gid namo kaya Lord kung wala ka, ikaw ra gyud ang makabuhat sa mga imposible Lord. Tabangin ni Lord na buhaton namo ang makapahimuot kanimo o isalikway na namo Lord ang mga butang na wala ni makahimot. Dalayon ka Lord in Jesus' mighty name. Amen.